kahinapos nga panahon sa kalibutan karon, madungog o atong makita ang mga gubat, bagyo, linog o kamatay. Managminyo ay ang lalaki ngadtos lalaki, babayi ngadtos babayi, adunay mga panagbangi, pagpangawat, pagpanglugos, adiksyon o korupsyon bisan sa kasimbahanan. Kini mao'y tino nga ilhanan nga ang katapusan ug ang pagbalik ni Jesus hadol na. Ang atong Ginoong Hesukristo nagingon, gawas kung ang tao magpakatao pag-usap, dili gayud siya makakita sa gingharian sa Dios. Higala, buot sa Dios nga ang tao masayod ug maandam sa maong adlaw. Buot siya nga ang tao mamaluwas ug mabatunan ang kinabuhing dayon. Apan unsaon man sa tao magpangaliya kaniya nga wala man niya tuuhi, ug unsaon man sa tao sa pagtuo kaniya nga wala gayud niya hingdunggi, ug unsaon man sa tao sa pagkadungogon walay magwawali, sa tumong ug tuyo nga kami makaalagad diha kaninyo, gimugna kining tulumanon ang tingog sa reformasyon. Ang mga tagna nga nasulat sa Biblia ug ang dakong pagpangandam o pagreporma sa kaugalingon. Ang tingog sa reformasyon. Ang tingog nga mohatag og pasidaan, mohatag og katin-awan, mudanag sa imong dalan ug mogiya kanimo ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ang tingog sa reformasyon. Ang tingog sa reformasyon. Ug karon aniya ang inyong alagad. Maayong gabi alang sa atong mga higalag mga kaigsunan, mga suki nga tigpaminaw dinhi nining atong tulumanon ang tingog sa reformasyon. In behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement, kininyong alagad sa kanginan, Brother Aldrin Romo, magapakikuban kaninyo mga kaigsunan sulod sa katakna nga tulumanon sa paghisgot mga kaigsunan sa inyong mga kanini ang gipabot nga mga mensahe o ilabi na gayud no. Ang paghisgot mga kaigsunan sa mga pulong sa Dios sa Biblia o sa uban pa nga mga referensya mga kaigsunan nga may kalabtanan sa ato ang kaluwasan o kana siya mga kaigsunan mao kanay tumong og tuyo ngano nga adunay gitawag og tingog sa reformasyon mga kaigsunan aron mapaabot nganha kaninyo ang mga pulong sa Dios labi na sa mga butang nga wala pa ninyo hingsayre o sa mga butang usab nga angay ninyong masayran mga kahigalaan ug mga kaigsunan. Kunang hinaot nga ang matag-usan ini nga kagabhion anas maayong panglawas. Og happy Sabbath no sa tanan nato nga mga kaigsunang Adventista na nga sa pagsalop sa adlaw mga kaigsunan mao ang pagsaulog sugod mga kaigsunan sa ikapitong adlaw sa semana mao kining adlaw nga igpapahulay na sumala pa sa atong mga nahisgutan usab dinhi sa kanginan. Gani kini mo'y giilang nga patik sa Dios mga kaigsunan sumala pa sa gisgutan sa Exodus 20 versikulo 3 ngadto sa 11 mga kaigsunan og Ezekiel 20 versikulo 12 og laktaw ngadto sa 20 no. Nagpasabot diha mga kaigsunan nga kini siya mo'y gitawag og patik sa Dios mao kining gitawag og adlaw nga igpapahulay mga kahigalaan ug mga kaigsunan. Kapito nga adlaw sa pagsimba mga kaigsunan tungod kay diha ni ana ang Dios natapos siya sa iyang pagbuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanan nga naa niini. Og sa mga kriteria mga kaigsunan kung maghisgot kita ngadto sa silyo naa sa ikaapat nga sugo walay lain mga kaigsunan kini maong adlaw nga igpapahulay no sa gisgutan na nato sa nanglabay nato nga mga pagtuon sa mga higalag mga kaigsunan nato diha no labi na sa mga nagabiyahe amping kita kanunay tungod kay og di ta malimot mga kaigsunan magdagi ta green coat no tungod kay di nato matagna ang panahon mga kahigalaan no gani sa pagbiyahe sa inyong igsuon samtang napata sa wa pag-abot tunga mga higala may kalit og bonok ang ulan niya sa unahan wa nay ulan no
padoongan hi. So muna siya mga kaigsunan nga kanunay andam ta aron usab nga mahimo nga di ta mabasa mga higala. Labi nas mga hago kaayo nga mga trabahante mga kaigsunan niya makalitan og ulan. Problema na siya mga kaigsunan, no? Labi nas mga panglawas nato nga kanunay atong giampingan mga kaigsunan. Nya sa ato ang mga kaigalan og mga kaigsunan nga mga viewers usab dinhi sa ato ang Facebook Live, maayong gabi kaninyo og happy Sabbath, no, sa atong mga kaigsunan. Maayong pagpaminaw labi na sa tanan nato nga mga tigpaminaw o viewers mga kaigsunan dinhi sa ato ang tulumanon ang tingog sa reformasyon. Sa mga kaigalan ug mga kaigsunan, no, i-message lang ninyo ang ato sab nga kanini ang Facebook Live sa pagkakaron, no, sa XFM Cebu 88.3 aron usab nga mahimong matagaan sab natog pagtagad mga kaigsunan ang inyong mga mensahe. No, ipaabot lang o message lang, no, i-comment lang sa ato sab nga Facebook Live o di ba kaha i-text mga higala sa ato ang numero nga atong ihatag unya. Apan sa dili pa niana, no, sa gyapon digi nato kalimtan, no, balikan mga kaigsunan sa pagpasalamat ang Dios kanunay nga maayong panglawas nga gihatag nganhi kanato, no. O gyan man sab, salamat sa tag-iyan ining maong istasyon nga naghatag og pagtugot usab kanato nga kita usab makahimo sa pagsibya sa kahanginan ilabi na nining maong istasyon mga kahigalaan, no? Salamat kayo pinangunahan sa ato ang Chief Executive Officer tag-iya mga kaigsunan si Doc Remilito Oy. O yan man usab, no? Sa ato ang nagadumala usab nining maong istasyon pinangunahan sab sa ato ang station manager si Sir John Libay King og sa ato ang kauban speakers lawak si Sir Louie Nakwa, no? Og ingan man usab sa ato ang mga kaigsunan ilabi na usab kang Sir Romelo Nobinario o kang Ma'am Melona Nobinario nga naghatag usab kanato og pagtugot or pag kanini ang giya mga kaigsunan aron usab kita makahimo sa pagsibya dinhi sa kahanginan nining mao nga istasyon mga kaigalaan. Unya sa ato nga mga higalag mga kaigsunan sa buot usab or sa mga wa pa makakuha usab sa ato nga numero mga kaigsunan sa ato nga program, i-text lang mga kaigsunan ang ato nga numero 0976 555 1008 o bunako nos mga higalag mga kaigsunan nga gustong mo paabot sa ilahang mga pangutana, no? Doon ay nag-text ka nato last time mga kaigsunan sa ato ang numero o gato asab nga nahatagan usab sa tubag, no? I don't know kung na-satisfy siya mga kaigsunan pero wa naman sa mag-follow up. Pero sa mga higalan natong mga kaigsunan nga gustong mo paabot sa ilahang mga pangutana, i-text lang ninyo na ang ato ang numero 0976 to Loca 5 100 dayon 8 mga kaigsunan. So muna nga atong numero, no? O di ba ka sa atong mga kaigsunan, comment mo sa ato ang Facebook Live dinhi sa XFM Cebu 88.3 aron atong mabasa matagaan og pagtagad mga kaigsunan ang inyohang mga kanini ang pangutana, no? Ilabi na usab sa may kalabtan mga kaigsunan sa doktrina nga gihuptan usab sa Seventh-day Adventist Reform Movement mga kaigsunan. Nya sa ato nga mga higalag mga kaigsunan usab, no, after sa ato nga program kung galing gusto usab ninyo nga i-message kita sa ato nga Facebook page, i-search lang ninyo mga kaigsunan ang /SDARMCPUC. Inyohang magkaplagan mga kaigsunan ng ato ang Facebook page /SDARM Central Philippine Union Conference, no? Sa ato nga mga higalag mga kaigsunan diha, no, nga gusto mo paabot sa ilaw sab nga mga pangutana ilabi na sab sa atong gisgutan dinhi sa kahanginan mga kaigalaan, no? Mayo nga pagbiyo sa ato nga mga kaigsunan ilabi na usab
sa nagkalain-lain nga mga dapit mga kahigalaan, no? O sa ato ang mga kaigsunan usab nga naa lang sa duol, pwede kamo nga makabisita usab sa ato ang opisina, sa ato ang simbahan diya sa may Treasureville Subdivision, Barangay San Isidro, Siyudad sa Talisay mga kahigalaan, no? Sa ato ang mga kaigsunan, usbon ako, no, sa mga gusto sa duol lamang, no, pwede ka mong mobisita mga kaigsunan. Di lang ta magdebate, no, maghisgot atas mga pulong sa Dios kung kamo adunay pangutana. Then ato ang taganog pagtagad, no, tubago nato, no, kutob sa atong marangan mga kaigsunan. O niya kanana ang aron nga malikayan sab, no, ang panagbangi mga kaigsunan manang ato no, kanana ang kung adunay pangutana ato ang tinguhaan, no, nga makahimo kita sa pagtubag mga kahigalaan o mga kaigsunan. Ginalikayan nato ng debate, no? Kay dili mayo ang mahimong sangputan ni ana mga kaigsunan. Now sa dili pa ta mo padayon sa unahan mga kaigsunan alang sab sa pagtuon, no, nining kagabhion mga kaigsunan, magampo na kita. Dalaygon og silimbahan ng mga Dios nga naikaw sa kitaas-an sa mga langit. Aniyan usab ang imong alagad nagaduol sa imong trono sa grasya, nagahangyo diya kanimo. Ikaw maghatag og langitnon nga kaalam kanako samtang magabahin o magabahin-bahin ining imong mga pulong. Hinaot nga ikaw mga panalangin ilabi na sa mga tigpaminaw dinhi niining maong istasyon, aron usab nga sila mahimong makasabot usab nining maong suito usab nga mahimong maandam ang among matagos sa kakaugalingon, labi na sa pagpadayag usab sa imong bugtong anak, o mahimong maapil usab sa mga katawhan nga masilyuhan nining katapusang mga adlaw. Ikaw lamang magapanalangin labi na sa tag-iya usab nini mga estasyon o sa mga nagadumala nini. Kining tanan akong gisalig o gitugyan, gilaw mang badawat sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen. O sa kamanindot kayo nga pangutana mga kaigsunan, no, ang gipaabot ngan hikanato last time human sa ato ang program na last Sunday mga kaigsunan. Nag-text ka nato si 1409 matod pa mayong buntag pastor kadtong imong giingon nga 144 ra ang maluwas, magunsa na lang ko nga gatoo sa Dios uban sa akong pamilya o nanginabuhi subay sa kabubuton sa Dios, dili di ay maluwas sumala sa inyong pagtuon. Kuyaw nga pangutana mga kahigalaan, ha? So atong gitubag kaniya mga kaigsunan, no? Kini ato usab nga dugang hisgutan mga kaigsunan kani nga punto, no? Kay sumala pa niya di baday daw siya maluwas nya, sayang lang di ay, no, buhat man siya sa kabubuton sa Dios nya 144,000 na daw ang maluwas. Now sa nang labay natong pagtuon mga kaigsunan atong basahon pag-usab kay dunay portion niini, no, doon na pailain nga pundok mga kaigsunan usas mga gihatag sab nato nga tubag kang texter nato si 1409, na ang Bugna City Kapitulo 9 or unahon nato pagtubag mga kaigsunan kanang giingon ba nga 144,000 ra ba na maluwas, no? Actually ang gisgutan nga 144,000 mga kaigsunan katong nakadawat sa mensahe tulo ka manulunda nga ato nang nahisgutan sab dinhi may tungod sa three angels message, no? Nahisgutan na sab nato na nga topiko dinhi mga kaigsunan sa pagsugod ni ana nga mensahe, nagsugod sab ang pagpamatik sa katawhan sa Dios. So kay nagpamatik man sila mga kaigsunan, naghisgot na dunay patik nga gigamit or dunay kanana ang silyo o dunay ilhanan mga kaigsunan o gani is pagtuon nato dinhi
Kini nga silyo mga kaigsunan patik or kananang timailhan mga kaigsunan sa gisgutan na nato, kini waylain mga kaigsunan nagtumbok diha sa Exodus 20 versikulo 3 ngadto 11, no, nga napay gisgutan diha mga kaigsunan sa Ezekiel 20 versikulo 12 laktaw ngadto versikulo 20. Na diha mga kaigsunan ang gisgutan nga kana mao ang patik sa Dios. So naghisgot man ta, no? Ang 144,000 is usa siya ka sa pinasahi na nga linuwas tungod kay sila adunay patik mga kaigsunan. Meaning pa katong mga tao mga kaigsunan nga nakadawat sa mensahis tulo ka manulunda nagisgutan diha sa bugna 14 wa ko masayop, no, na diha mga kaigsunan nga kana siya silang tanan nga nakabati wasta ni dawat mga kaigsunan, no, dunay uban nga wa mo dawat mga kaigsunan sa mensahis tulo ka manulunda. Then wana ilaha po tong prerogative mga kaigsunan, pero din gisgutan sa Biblia kana sila maoy mga mapatikan mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Unsa ganitong patik? Mao na siya ang adlawng igpapahulay or the Sabbath mga kaigsunan is the seal of the living God. Mao na gisgutan kung imong tan-awon sa ang Ezekiel, no? Nga naa dito mo ni timailhan tali kanako og sa akong katawhan. Mo na gisgutan diha, no? Unya sa ato ang mga higala, no, mayong gabi diha kang Brother Warlito Nobinario, no? O ngayon man sab si Jubit Arisgado, good evening. O ngayon man sab kang Julina Ambi, mayong gabi sab diha kanimo. O mayong pag-view sa ato sab nga kanana ang Facebook Live, no? Dugang pa sa gisgutan sab sa atong igsuon nga sumala pa niya mga higala, sayang lang daw, no, nga nagtuman siya sa kabubuton sa Ginoo niya, dili day daw siya maluwas, no? Kita mga kaigsunan dili kita mohukom, no, nga ikaw brother or ikaw texter dili ka maluwas, no, dili ato ang pag hukom kung kinsa ang maluwas. Ang Dios lamang, no, mo'y nasayod niya na mga kaigsunan kung kinsa gatong mapatikan nga mahimong apil ni anang 144,000, no, sumala sa gibasa nato mga kaigsunan sa Bugna kapitulo 7 bersikulo 1 ngadto 8, no. Now dinhi dili lamang sab, no, portion sab sa iyang pangutana mga kaigsunan, dili lamang sa 144,000 mga kaigsunan kundili aduna pay dakong panon mga kaigsunan sa katawhan nga maluwas. Kadtong mga tao mga kaigsunan nga wala makadawat sa mensahe sa tulo ka manulunda o kadtong mga tao mga kaigsunan nga wala makadawat sa patik, no, sa sa Dios, no, or silyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan, sila kadtong mga tao nga mahiapil niya ng dakong panon, no. Gani mabasa nato mga kaigsunan sa Bugna 7 bersikulo 9 nga do na pay laing maluwas mga kaigsunan. Sa human nining mga butanga nakita ko o gani karon ang bersikulo 1 ngadto 8 mga kaigsunan sa Bugna atong tan-awon mga kaigsunan, na atong Biblia sa Bugna Cebuano, Bugna kapitulo 1 kapitulo 7 kapitulo 7 bersikulo 1 ngadto sa 8 mga kaigsunan naghisgot sa ato ang gisgutan usab dinhi mga kaigalaan ug mga kaigsunan na sa Bugna kapitulo 7 bersikulo 1 ngadto sa unahan naghisgot na mga higala ngadto sa mga maluwas nga
144,000, no? So dinhi sa atoa sa mga kaigalaan ug mga kaigsunan kaning gisgutan sa bersikulo 9 dugang mga kaigsunan, sa human nining mga butanga nakita ko o ganiya karon ang usa ka dakong panon nga dili maisip ni bisan kinsa gikan sa tanang kanasuran. Mayong gabi diha kang Waning Ginoyo Alsula. Mayong gabi kanimo sir. Og maayong pag-view dinhi sa ato ang programa. Padayon ta mga kaigsunan, mga nga dili maisip ni bisan kinsa gikan sa tanang kanasuran og kabanayan og katawhan og ang sinultihan nga nagtindog sa tubangan sa trono og sa kordero nga nagasulob sa bisti nga maputi nga hatag-as og may mga palwa sa ilang mga kamot. So kini siya mga kaigsunan. Matod pa ni Sir Jeffrey Samoldi kato di ay naa mga patik brad og tato dili di ay kasaka sa langit. Lahi sab ni iyahang portion mga kaigsunan, no? Sa ako nga bahin, no, di gyud ko mohukom anak nga bahin mga kaigsunan kanang mga tawo nga adunay patik or tato. Sa malapas pangutana ni Jeffrey Samoldi kung unsa ni iyahang portion or katubang literal nga ginapatato mga kaigalaan. Dili ta mohukom anak mga kaigsunan tungod kay wala ta tuguti, no, sa Dios nga mohukom sa mga tawo nga dunay mga ingon ana. Ang gitan-aw sa Dios mga kaigsunan, no, although na naman na sa ilaha, no, kung dunay kabag-uhan sab sulod kasing-kasing mo man ay gitan-aw sa Dios, no? So diha mga kaigsunan, no, atong balikan, no, atong gisgotan dinhi sa Bugna 7 bersikulo 9. Diha mga kaigsunan naghisgot nga dili lamang katong atong gisgotan nga 144,000, since ang atong topic mga kaigsunan mo man pagsilyo sa 144,000, pero kay ang pangutana mga kaigsunan naglangkob man ngadto sa kananaang wa na ba daw lain maluwas. So kini, no, mo ni usas tubag mga kaigsunan kadtong from the time of Ada mga kaigsunan ngadto sa mga katawhan nga wala makabaton makadawat sa mensahe sa three angels message mga kaigsunan. Sila kadto mga tawo mga kaigsunan nga mahimong mahiapil ni ining dakong panon, nga maluwas. Pero kadtong nakadawat sa mensahe sa tulo ka manulunda mga kaigsunan, especially may tungod sa Sabbath mga kaigsunan, proper observance of the Sabbath, kana tanan mga kaigsunan unya nagkinabuhi diha ni ana, no, kana sila may diha kuan mga kaigsunan ang gitawag og pagpatik, no? So gani dito na sa panahon mga kaigsunan nga sa katapusan, no, pagalaglagon sa Dios katong mga walay patik, dili man moadtos gawas kundi dinha sa balay sa Dios nagsugod mga kaigsunan. So mo na siya ang gisgutan sa maong bersikulo, no, Ezekiel 9 bersikulo 5 og 6 mga kaigsunan. Og ngadto sa uban mingon siya, sa akong pagdungog lumakaw kamo sunod kaniya latas sa syudad og manigbas kamo ayaw pagtuguting ang inyong mga mata magapagawas ni maluoy kamo. Patya gayod pagtibawas ang taong tigulang, ang lalaki nga batan-on og ang ulay og ang mga bata og ang mga babae apan ayaw pagduol kamo sa bisan kinsang tawo nga kaniya anaa ang timaan. Og sumugod kamo diha sa akong balaan nga puloy-anan unya gisugdan nila ang mga tigulang nga diha sa tubangan sa balay. Diha sa balaan nga puloy-anan. Labi na katong nasayod mga kaigsunan sa mensahe sa three angels message mga kaigsunan, kana sila mo'y mahimo nga mahimo nga unahon diha pagpatay mga kaigsunan sa Dios, no, mga katong mga wa magtuman sa iyaha nga
kabubuton mga kaigsunan, no, labi na sa mensahe, no, nga gidala sa una, ikaduha ug ikatulong manulunda mga kaigalaan ug mga kaigsunan, no? So monay ato nga pamalandungan na nga bahin mga kaigsunan, no? Dayon sa unahan mga kaigsunan, unsa may unyay kanini ang kinaiyahan mga kaigsunan, or unsa nga mga kinaiya ang maugmad ni atong kinsa nasilyuhan. Unsa may ilahag maugmad mga kaigsunan nga kinaiya? Sumala pa sa Bugna 14 bersikulo 1 ngadto sa 5, og nakita ko og aniya karon ang kordero nga nagatindog sa ibabaw sa bukid sa Sion. Og uban kaniya ang usa ka gatos kapatan kalibo nga nagabaton sa iyang ngalan, og sa ngalan sa iyang amahan nga gisulat sa ilang mga agtang. Kini siya nga gisgutan dinhi mga kaigsunan nga gisulat sa mga agtang, dili ni itong literal, no, nga sama sa gisgutan siguro ni Sir Jeffrey Samoldi nga dunay tato o patik daw mga kaigsunan, dili ba daw makasaka sa langit. So dinhi dugang bersikulo mga kaigsunan, bersikulo 2, og nadungog ko ang usa ka tingog gikan sa langit ingon sa hinaganas sa daghang mga tubig, og ingon sa tingog sa usa ka makusog nga dalugdog, og ang tingog nga nadungog ko ingon sa mga ngalpa nga nagakablit sa ilang mga alpa. Bersikulo 3, og na nag-awit sila daw ingon sa usa ka bag-ong awit sa atubangan sa trono og sa atubangan sa upat sa mga binuhat nga buhi og sa mga ansyano, ug walay bisan kinsa nga arang makatuon sa awit gawas sa usa ka gatos kapatan og upat ka libo nga mga tinubos gikan sa yuta. Manay gisgutan diha sa Biblia mga kaigsunan, ha? Unya ang bersikulo 4, kini sila mao ang mga wala mabulingi sa babae. Na din hisab mga kaigsunan, dunay mga issues, side issues usab aning gisgutan, no, labi na kaning bersikulo 4 mga kaigsunan. Sumala pa, kini sila mao ang mga wala mabulingi sa mga babae, kay mga ulay sila. Kini sila mao ang mga naganunot sa kordero bisan asa siya paingon. Kini sila mao ang mga tinubos gikan sa taliwala sa mga tao nga mga inunahang mga bunga alang sa Dios, alang sa kordero. So kana nga point mga kaigsunan, no? O sana sa gisgutan usab na mahitungod ining gitawag nato og kanana ang 144,000 mga kaigsunan, no? So dinhi dugang pa mga kaigsunan, kini sila mga tao, sumala pa mga kinaiyahan nila mga kaigsunan, wala mabulingi sa babae kay mga ulay man sila. Unya bersikulo 5, og walay limbong nga hingkaplagan sa ilang mga baba kay wala sila'y buling. So kana siya mga kaigsunan mo'y usa sa mga kinaiyahan na nga ania niining kinini ang mga katawhan sa Dios nga giluwas mga kaigsunan, labi na niining katapusang mga adlaw, no, labi na maapil niining 144,000 mga kaigalaan og mga kaigsunan. So no, sa ana nga punto mapuli, no, mahimong masabtan nato mga kaigsunan ang boti pasabot usab nining bahin mga kaigalaan, ha? Sila walay limbong nga hikaplagan sa ilang mga baba kay wala sila'y buling. No, dunay moingon sa mga kaigsunan
No, labi na balikan nato ang bersikulo 4 mga kaigsunan, ang mga wala mabulingi sa mga babae. No? Bot pa pasabot mga ulitaw ni siya Brad. Walay kuan ha. Walay gisgutan ni anak mga kaigsunan nga puro lang ulitaw. Kay mga ulay. Kay mga ulay sila. Ayan sa tag mga wa ni maagig minyo, no, mga ulay. No, dili na mo gipasabot diha mga kaigsunan. Dili wala sila mabulingi sa mga doktrina nining kalibutana, no? Putli sila mga kaigsunan, wala mabulingi, no, sa mga doktrina nining kalibutana. Mo nay buti pasabot ni ana mga kaigsunan, no? Pag-ingog walay limbong ng kaplagan sa ilang baba. No, kana siya mga kaigsunan, no? Mahimong klaro na diha nga porsyon, no? Walay limbong ni bisan unsa nga makaplagan sa ilahang baba. Mo nay kinaiyahan mga kaigsunan nining gitawag og 144,000. Now, kinsa lamang ang nahibalo sa mga masilyuhan dinhi na mga kaigsunan, no? Kay sa mga pangutana or sa pangutana ganhi kanato mga kaigsunan nga kanana ang unsaon na lang daw siya, no? Dili daw siya maluwas kung mauhon kay sumala pas maong gisgutan, no? So dinhi ang 2 Timoteo 2 versikulo 19 mga kaigsunan, bisan pa niini ang malig-on nga patukuranan sa Dios nagapabilin nga aduna niining patik. Ang Ginoo nakaila kanila nga mga iya og ang tagsa-tagsa nga nagahingalan sa ngalan sa Ginoo magabiya sa pagkadili matarong. Klaro na, no, nga gisgutan diha mga kaigsunan. Unya sumala pa kinsa lamang ang nahibalo sa mga masilyuhan. Wala, bisan inyong igsuon mga kaigsunan, dili mo maka-pinpoint, no, kung kinsay mahimong mahiapil nining maong masilyuhan mga kaigalaan ug mga kaigsunan, no? Ang ato aduna sila'y mga or adunay silyo, no? Amo nay gipadayag sa Biblia mga kaigsunan, gipadayag lamang nganhi kanato nga adunay silyo o kini mao ang gisgutan na nato ganihan, no? Mao ang ikapitong adlaw nga igpapahulay sa Dios. Unya kung maghisgotag kinsa ang mahimong mahiapil niini, ang Dios lamang mo'y nasayod ni ana mga kaigalaan. So hopefully, no, klaro na, no, sa ato ang bahin mga kaigalaan ug mga kaigsunan. So matod pa gani, no, sa usa ka komentaryo niya na dunay daghan, no, let us strive with all the power that God has given us to be among, no, nagisgutan diha 144,000. So kita mga kaigsunan mahimong maninguha nga mahimong mahiapil ni anang maong o sa ihap ni anang maong 144,000, no, nga special nga maluwas mga kaigsunan tungod kay kini lamang sila maoy adunay patik sa Dios. Kay the rest mga kaigsunan, no, down from Adam down sa nining atong kapanahunan mga kaigsunan nga wala pa makadawat mensahe sa tulo ka manulunda. Wala kahibalo og unsay Sabbath, ana sila mga kaigsunan maluwas kung sincero, no, sa ilaha usab nga pagtuo, pero dili mahimong mahiapil nining 144,000 tungod kay pinasahi ni sila. Nasayod sila kung unsay buhaton, unsay patik sa Dios, unsay proper nga pagbantay sa adlaw nga igpapahulay sa Dios. Kana siya mga kaigsunan, no? Unya so dogang pa, no, sa mga kinaiya nga naa nining mga katawhan, walay limbong nga hikaplagan sa ilang mga baba, wala mabulingi sa mga babae, bot pasabot wala mahimong mabulingi sa mga doktrina mga kaigsunan o kay mga ulay sila kanang gisgutan diha, dili literal mga kaigsunan nga wala maminyo or kanana ang virgin pa, no, kundi kanang virgin nga gisgutan diha kanana ang
wala sila mahimong mabulingi sa mga doktrina niini nga ato ang kaadlawan mga kaigsunan. Maayong gabi kang Sister Donaville May Balag. O ingon man usab no, dinhi nga bahin mga kaigsunan no. Atong dugangan sa padayon no, atong pagtuon mga kaigsunan. Unsang kasiguruhan alang niining tapusang mga adlaw ang gihatag ni atong kinsa na silyuhan or masilyuhan. Unsa may kasiguruhan mga kaigsunan? Salmo 91 bersikulo 4 ngadto sa 10 nag-ingon ang pulong sa Dios mga kaigsunan, sa iyang mga dagang pagatabunan ikaw niya, og sa ilalom sa iyang mga pako magapasilong ikaw. Ang iyang kamatuoran mao ang kalasag ug ang taming. Bersikulo 5, dili ka mahadlok tungod sa kakugmat sa kagabion ni sa udyo nga nagalupad sa adlaw, ni sa kamatay nga nagalakaw sa kangitngitan, ni sa kamatay nga nagalaglag sa kautuhon. Bersikulo 7, mga pukan ang 1,000 sa imong kiliran ug ang 10,000 sa imong tuong kamot, apan kanimo kini dili makaabot. Ngani nga pinaagi lamang sa imong mga mata imong makita ug makita mo ang balos sa mga dautan. 9 ug 10 mga kaigsunan nag-ingon, kay ikaw o Hiyoba mao ang akong dalangpanan, ang hataas o yamot gihimo mo nga imong puloy-anan, dili moabot kanimo ang kadautan ni magapahaduol ang kamatay sa imong balong-balong. So kana mo ay assurance mga kaigsunan na sa katapusang mga adlaw sa katawhan sa Dios. Although dunay mga katalagman gyud no nga agian sa mga katawhan sa Dios mga kaigsunan sa katapusang mga adlaw, pero ang protections Ginoo anaa niadtong mga katawhan niya nga nagmatinud-anon, no? Unsa ang laing pribilehiyo no nga mabatunan sa mga masilyuhan? 1 Tesalonica 4 bersikulo 17. Sa may gisgutan dito, unya kita nga mga buhi nga nang hibilin, pagalalinon kita pagtingob ngadto sa ibabaw uban kanila sa mga panganod sa pagsugat sa Ginoo, og ingon niini magakauban kita gihapon sa Ginoo. Na ha? So dinhi mga kaigsunan, do na manggoy portion ini nga pagtuon mga kaigsunan nga sumala pa no, nahimong question pod sa uban mga kaigsunan nga sumala pa ang mahimong membro sa 144,000 mga kaigsunan nga mga linuwas nga pinatikan. Kini sila mga buhi lamang o buhi ra. Pero ang 1 Tesalonica mga kaigsunan o buhi nigabot ni Kristo. So sa atong pagtuon mga kaigsunan, from 1844 down sa atong kaadlawan hangtod sa katapusan, close probation mga kaigsunan, ang pagapatikan ni ana aron mahimong mahiapil sa 144,000. Now, kung buhi lang nigabot ni Kristo mga kaigsunan, wa na matunong no dinhi sa 1 Tesalonica 4 bersikulo 17. Unya dinhi kita usab sa pagbalik ni Kristo mga kaigsunan, banhawon tong uban nga nagamatay mga kaigsunan, unya mahimong tingob kita sa pagsugat sa ato ang labang makagagahom unya no sa second coming mga kaigsunan. Si Sir Jeffrey Samoldi, unsa na nga klase sa silyo brad? Kuya Juan taani ba? Salamat kayo no Sir Jeffrey Samoldi. Unsa nga klase sa silyo no sa atong gisgutan na dinhi mga kaigsunan, kini mo ang silyo sa Dios no. Kana bang gisgutan diha sa Ezekiel 20 bersikulo 12 og laktaw ngadto sa 20, Exodus 20 bersikulo 3 ngadto sa 8. Wa ko masayop no. Naghisgot mga kaigsunan sa silyo sa Dios no. Dili na ingong silyo nga kana na ang gikahadlokan nimo sir, kundi kini siya silyo mga kaigsunan nga iya sa Dios. No? Kanang pagbantay o pag-ila
no, sa iyahang adlaw nga igpapahulay tungod kay kini mo iti mailhan nga kita katawhan sa Dios nga kisiya mao ang atong Dios. Mo na gisgutan, no? Ezekiel 20 bersikulo 12 o 20. Muna siya diha mga kaigalaan o mga kaigsunan ang gisgutan sa maong kanana ang bersikulo, no? Kung mangutana si Sir Jeffrey Samoldi mahitungod sab sa kanana ang silyo. Unsa daw nga silyo, Brad? Kuyawan tani. Di ta angay makuyawan tungod kay dinhi niini mga kaigsunan pagbantay niini aron sab kita mahimong masilyuhan kinahanglan bantayan sab nato unsa may kalagdaan usab sa Dios mahitungod sa adlaw ng igpapahulay. No, siguro basin sunod nato nga mga pagtuon ato sang tun-an, no, ang proper nga pagbantay sa adlaw nga igpapahulay mga kaigsunan isip pagtamod mga kaigsunan sa gitawag og silyo sa Dios, no. Now ang Bugna 20 bersikulo 4 nag-ingon, og nakita ko ang mga trono og sila ng lingkod niini, og gihatag kanila ang paghukom, og nakita ko ang mga kalag sa mga gipunggutan tungod sa pagpamatuod kang Hesus, og tungod sa pulong sa Dios, og ang tanan nga wala magasimba sa mananap nga mapintas ni sa iyang larawan, og wala makadawat og patik sa iyang agtang. Og sa mga kamot og sila mga buhi og na naghari uban kang Kristo sulod sa usa ka libo ka tuig. So munay buhat unya mga kaigsunan nining pinasahi nga maluwas mga kaigalaan mahimo sila nga mga buhi inig abot unya sa kanana ang usa ka libo ka tuig mga kaigsunan. Ang katawhan sa Dios kauban ni Kristo mao ni sila muhukom unya, no? Mao ni gisgutan ang sab nato sa nanglabay natong pagtuon muhimo sa gitawag og executive judgment, no? Nga pag judge mga kaigsunan mag-execute mga kaigsunan sa kanana ang mahimong posibleng or kanang silot sa usa ka tawo mga kaigsunan nga nagpakasala, no? Kung unsay duration ana ba, no? Mo na gitawag og executive judgment nga pagkahimuon unya kauban sa mga linuwas, na so atong hinumduman mga kaigsunan, na sa nanglabay nato usab nga pagtuon nga kini siya nga mga linuwas mga kaigsunan 144,000 is literal sila in number. Kaya lang ang application mga kaigsunan kay gisgutan diha sa Revelation chapter 7 verse 1 sa ngadtos unahan mga kaigsunan na manggo diha ang kanini ang gisgutan nga mga katawhan o mga anak ni Israel mga kaigalan o mga kaigsunan wa man sila makahimo sa pagtuman ini mao nga matunong siya ngadto mga kaigsunan sa ato ng pagtuon ngadto nas mga dili Hudiyo by blood kundili not by circumcision mga kaigsunan kundili kita tanan himong usa na diha kang Kristo mga kaigalaan ug mga kaigsunan. So hopefully, no, so kung do na pay pangutana, no, ilabi na si Sir Jeffrey Samoldi may tungod sab na ini kay basin og portion lang sab ang iyang nahibaluan or nabatian dinhi sab sa atong pagtuon mga kaigalaan labi na ni ining 144,000 nga topic o pagsilyo mga kaigsunan sa 144,000 ka mga katawhan. Usa ka pinasahi mga kaigsunan nga katawhan nga mahimong maluwas nga dunay patik sa katapusang mga adlaw. So basin naglibog siya usa na nga patik basig katunan ng 666. Actually counterfeit niya na mga kaigsunan ang patik sa Dios o kanang iya usab ni Satanas muna siya mga kaigalaan. Pero ang katawhan sa Dios ang silyo nga iyas katawhan sa Dios mo nagisgutan dias Exodus 20 bersikulo 8 3 ngadtos 8 or 11 ba, no, or 8. Then nagisgutan sab diha sa Ezekiel 20 bersikulo 12 ngadtos or laktaw ngadtos bersikulo 20.
So last no nga atong paggabasahon mga kaigsunan na agig gisgutan nato no kanina ang mahitungod sab sa literal ba o dili na ang gisgutan, the language of the Bible should be explained according to its obvious meaning unless a symbol or figure is employed. Christ has given the promise, if any man will do his will, he shall know of the doctrine. So nindot punta kayo magkaigsunan pero nilapas naman daytas oras. So atong tapuson pinagis pagampo. Amahan na mo nga nagtaas sa mga langit, salamat din nga kayunan imong gihatag sa imong alagad, ikaw lamang magapanalangin sa imong mga pulong, labi na sa mga nakabati nining mao nga pulong, ikaw magapagkamaayo ingon sa tag-iyan ini mo istasyon o sa mga nagadumala nini. Kining tanan ang gisalig itugyan gilawmang madawat sa ngalan sus manluwas. Amen. Hangtod sa sunod higayon mga kaigalan o mga kaigsunan, nagasalamat sa inyong pagpaminaw og in behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement kinyong alagad sa kanginan dinistingog sa Reformasyon, Brother Aldrin Romo, magaingon kaninyo, daghang salamat ug maayong gabi kaninyong tanan. Kining huni nga inyong nabati, may usa ka timaan nga natapos na usab ang atong tulumanon, ang tingog sa Reformasyon. Kini inyong alagad sa kanginan, temporaryong manamili diha kaninyo, uban ang pag-ingon, bulan silang nga nagabasa, nagapatalingog, ug mituman sa pulong sa Ginoo, kay ang panahon, hadol na. Ako sa kinasingkasing magadapit kaninyo sa pagpaminaw kanunay ning maong tulumanon. Ang tingog sa Reformasyon. Kini nga tulumanon gidalit nga na kaninyo pinagi sa Seventh-day Adventist Reform Movement. Ang tingog sa Reformasyon. Hangtod sa sunod higayon sa samang takna og istasyon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.